Do not kill yourself with worry. Do not worry about your life. Do not worry about your existence. Do not worry about your survival. And do not worry about all the basic things in this world. Dili ta mabalaka. Dili ta mahadlok. Dili ta mahadlok nga mudaig. Dili ta mahadlok nga muawit sa Ginoo. Dili ta mahadlok nga musyagit sa Dios. Tungod kay mo na buluhaton sa tao. Ang pagdaig o pagsyagit diha sa pangalan sa Ginoo. Nganong gitudlo sa Dios nga dili ta ngay mabalaka. Nga dili ka ngay mahadlok tungod kay realidad sa tao o naa sa attribute sa tao mahadlokon, mabalakon, grabe ka mabalakon mga kaigsuonan. Diha sa tao, mo ka na ang tao. Mo nga gitudluan ka sa Dios, gitudluan ta sa Ginoo nga dili ka ngay mabalaka, dili ka ngay mahadlok tungod kay naa kanato ang fear. Praise the Lord. Hallelujah. In the absence of faith, ang fear baya mutunga. Kung ang fear naa na simuha, wala ang imong pagtuo. Praise God. Hallelujah. Wala na gani ang pagtuo unsa na kaha ang pagsalig. Kinahanglan aduna kitay padayon nga pagtuo og pagsalig sa Dios. Nganong mayon kung adunay pagtuo og pagsalig, daghang nagatuo nga wala nagasalig. Apan ang tanan nga nagasalig nagatuo sa Dios. Hallelujah. Daghan kayo og mga kabalaka ang tao. God said, do not worry about you eat or drink. Praise God. And now, this is the core of our survival. Because the Lord said, life is more important than food. Praise God. Ang kinabuhi daw, matod pa ni Ginoong Jesucristo, importante pa kaysa pagkaon. So God said, do not worry about what you eat or drink or you wear or your shelter. Because life is more important than what you eat and what you drink. Matod pa sa Ginoo mga kaigsuonan. Kining kinabuhi nato mga igsuon, praise God, labaw pa kinis pagkaon. Labaw sa ilimnon, sa tubig, o labaw sa tanan mga kaigsuonan. Because kini nga kinabuhi, mo kini ang ihatag nga gasa sa Ginoo. Ug labaw nini, labaw kini sa tanang butang mga kaigsuonan. Hallelujah. But don't get this wrong mga kaigsuonan. Wala siya nagaingon nga do not think about what you eat or drink. Do not think about what you wear. Do not think ayaw huna-hunaa mga kaigsuonan ka nang gusto nimong himuon. Your provision or the plan on it mga kaigsuonan. But the Lord Jesus Christ says, do not worry. Dakog kalahian ang imong huna-hunaon o kabalaka igsuon. Ang Ginoo nagaingon, wala siya nagaingon nga ayaw huna-huna ang pagkaon. Huna-huna ang pagkaon, pero ayaw kabalaka sa imong pagkakaunon. Lahi ang kabalaka o lahi ang paghuna-huna igsuon. Praise God. Hallelujah. Dakog kalainan. Kaya kung magsigir ka, kabalaka, wala na kay huna-huna. Amen? Because when you worry, you will be robbed of many happiness and many joys in life. Mao di ay mga igsuon, nga kung magsigag kabalaka, makawatan ka og mga happiness. Makawatan ka og mga enjoyment moments sa imong kinabuhi. Praise God. Because when you worry, you will be robbed of many happiness and many joys in life. And there is so much more in life. Samot na gunatay Ginoo mga kaigsuonan. There's so much more in life. We're so excited, hallelujah, of the things sa unahan ng mga butang. Praise God. Mato pa ginabalik-balik ni Pastor, wala ta na excited sa unsang kahimtang nato karon, but in the future we are excited tungod kay ang Dios magapanalangin man gyud. Magapanalangin man gyud ang Dios.
Dili gyud kapugnan ang panalangin sa Ginoo. Kung i-design ka sa Dios nga panalanginan ka, walay makabali sa panalangin sa Ginoo. Matod pa sa Bible, ang inablihan sa Dios, ang Dios lamang ang makasirado igsoon. Kining atong kinabuhi o kining nga church, hallelujah, inablihan sa Dios, ang Dios lamang ang makapasirado igsoon. Atong palakpakan na makusog nga palakpak ang Ginoo igsoon. So, undangon nato ang pagsikabala ka. Hallelujah. Kay makawatan ta sa mga happiness, mga enjoyments sa atong mga kinabuhi. Praise the Lord. Hallelujah. God said, hallelujah, ang kinabuhi, praise God, ang Ginoo nagaingon nga ang kinabuhi labaw pa sa mga butang, sa tanan nga mga butang, praise God, kaysa sa atong mga pagkaon, mga kaigsuunan. Nga naman, mukaon lang ang tao para di matay. Di ba? Mukaon mo yuta kay para di ta matay. Praise God. Magsinina lang ang tao kay para dili ta masilipan. Dili ta makitaan. Magsinina lang yuta tungod ni ana nga purpose. Di ba? Mukaon lang ta para di ta matay. Nya magsinina lang ta kay para di ta magkuan mga kaigsunan. Hallelujah. Ug ang Dios nagingon, labaw pa ang kinabuhi kaysa bisang unsang butang sa atong pagkakaunon o sa atong pagaimnon o sa atong isuluot, mga kaigsunan. Basic. Ang basic nga kanang kinahanglanon sa tao unsa man. Sinina ba? Murag ila ra man ang gisaluot. Ang sinina. Kay kung imong tan-awon ang kinabuhi adan og niibaw ang gitoy sinina sa una. Ang ilang basic nga ilang survival parts sa ang ilang kinabuhi, pagkaon na gyud. Tagaan sila pagkaon. Wala sila tagay sinina. Wala sila tagay o mga Pinoyanan, lagi balay sila. Diba? Na sila pagkaon. Pero wala yung sila sinina. Praise God. Mo katoy ilahang, ang pinaka-basic mga kaigsunan mo kana. Praise God. Hallelujah. Kung imong basahon ang Bible, in Matthew chapter 6, verse 26 to 27, mabasa diha, nga bisan pa ang mga langgam sa kalangitan, wala nagpugas, wala nagaani, wala nagahago, gipakaon sila sa Diyos. Ang logic mga kaigsunan, ingon ani, tao ka, dili ka langgam. Gipakaon mga ni mga langgam, unsa pakaha ang mga tao. Unsa pakaha kita mga kaigsuunan nga mga anak o pinili sa Diyos. So do not worry of what you eat. Do not worry of what you drink. Do not worry of what you wear. Hallelujah. Ang Diyos mag-provide sa tanang mga butang. Glory to God. Hallelujah. Tao ta. Iba na naatay gipanghawakan. Kinsay na gipanghawakan diha? Naatay gipanghawakan kining kaluwasan. Naatay gipang hallelujah. Naatay kapahulayan. Naatay kapayapaan sa atong kaugalingon tungod kay mga tao ta nga pinili sa Ginoo. Lahi ta dili ta hayop igsoon. Praise God, we are chosen generation. Mubitaw iyon ko ganiha mga kaigsuonan, nag-atubang ko sa mga katauhan nga mga pinili sa Dios. Dili basta-basta nga mga tao sa Ginoo nga bisan pa hallelujah musimang man tao sahay apan ang gugma sa Dios nagasunod-sunod sa atuwa igsoon. Hallelujah. Iba yung may pinanghahawakan at may kapayapaan, mga kaigsuunan, na ata diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Nagtuo ta sa Ginoo. And we believe the foundation of the Word of God. Woo! Hallelujah. Glory to God. I am not here. Wala ko diri to educate you. Dili ni eskwelahan, simbahan ni igsoon. Rehabilitation ni sa mga espiritu. I am not here, dili ko maestro. Most of these things we are already know. Kay balo na tanan. Basic kayo.
Ang langgam, kapila na giwali. Wala nagtanom, wala nagpugas. Gipakaon sa Ginoo. Very basic mga kaigsunan. Kahibalo, we already know. But we are here to continue to ask God. Hallelujah. To continue to ask God and help us understand it so we can be like and so we can believe by the Word of God. Kisay gustong mo puyo diha sa pulong sa Ginoo. Kung adunay pulong sa Ginoo sa atong kinabuhi igsoon. Hallelujah. Praise God. Living, not only thinking, not only listening. Dili lang gi-memorize nga pulong apan atong gikinabuhi nga pulong sa Ginoo. Hallelujah. Glory to God. Wala lang imong tagbaw ka nga imong nadungog. No. Natagbaw ka nga imong i-memorize bisan whole chapter, books, verse to verse imong memorize from Genesis to Revelation. Apan kawang kung dili nimo ikinabuhi ang pulong sa Ginoo. Hallelujah. Kung ingon ang Dios mo tudlo ka, tudlo sa pulong sa Dios. Kung gisugo ka sa Ginoo nga pagwali sa pulong, iwali ang pulong sa Dios. And I do appreciate mga kaigsuonan, hallelujah, sa mga katawhan sa Ginoo. Di mo nga dapit hinay-hinay kitang giedukar nga mupuyo diha sa pulong sa Ginoo. Pastor, dili na ko pwedeng mubangon sa sayong buntag kung dili ko makabasa sa pulong sa Ginoo. Dili na ko pwedeng matulog sa kagabion kung dili na ko mapakli ang pulong sa Dios. Why? Hallelujah, that's the way of living on it. Mo kana ang pamaagi nga atong ikinabuhi ang pulong sa Dios. Hallelujah, glory to God in the highest. Pulong nga wala gi-memorize. Pulong nga wala lang nadunghog. Pulong, hallelujah, but the Word nga gatong gikinabuhi every day. Unsay purpose sa devotional? Every evening and every morning nag-devotional ta. That's the way of living of the Word of God. Mao kana ang pagpuyo sa pulong sa Dios. And we do appreciate sa mga method, mga kaigsuunan, sa tanan nga gusto nga mo join ang hallelujah. We do appreciate. Daghan kaayo. Daghan kaayo nga gusto mga kaigsuunan nga ilan na pong ikinabuhi ang pulong sa Ginoo. Not just by listening, Brother Marjon. Dili puhon, igsuon, dili lang ka maminaw. Muwali na pud ka sa pulong sa Dios. Hallelujah. So ayaw ka balaka. Hallelujah. Tungod kay dili mo daghan ang imong kalipay kung magsigi daw ka og kabalaka. Mugamay hinoon. Praise God. Hallelujah. Dili mo daghan daw ang imuhang kalipay kung magsigi og kabalaka. Mugamay hinoon mga kaigsuunan. Praise God. Hallelujah. Dili mo taas ang imong kinabuhi. Munubo hinoon kung magsige ka kabalaka. In Matthew chapter 6, daghan bitaw kayong mubo na kung kinabuhi kini magsige ka kabalaka. Usakit na, magpus nagkasakit sa mga tay. Sika kasuko, sika kabalaka. Magkahinoon ka magkahimo ka cancer hinoon sa mga galingon. But hallelujah, stop worry. Stop worrying mga kaigsuonan. Mato pa ni Jesus ang kinabuhi, mas labaw pa sa tanang butang. In Matthew chapter 6 verse 28 to 30 mabasa nato diha mga kaigsuonan. Hallelujah. Praise God. Atong mabasa, kung ang mabasa nato diha mga kaigsuunan, nga mas labaw pa kita. Mas labaw kita mga kaigsuunan, praise God, kaysa ni ana nga mga gisulti diha mga kaigsuunan. Praise God, hallelujah. Siga kabalaka. Praise God. Mailhan ang tao nga mabalakon, pastor? Klaro kayo, mailhan yun. Kining tao nga sigirag kabalaka. Layo pa, mailhan mo pamayhon, mga igsoon. Makaila na ka. Kanang grabe ka mabalakon. Praise God.
Hallelujah. So tanawa daw, what is unsang itsura sa Kristohanon? O ako'y ilayang sugo niyo, tanawa na yung katapad. Ayaw lang tanawang dagway. Ayaw ihapa ng mga bugas-bugas iyang now. Tanawa yung mata. Igsoon. Praise God. Hallelujah. Unsa ang itsura sa usa ka Kristohanon? Nagningning ba ang iyang mata? Oh? Praise God. Nakita ba nimo ang iyang pinakasulod sa iyang kasing-kasing? Wala ba masapawi sa mga kabalaka? Praise God. Kung tinuod nga ka Kristohanon igsoon, hallelujah, magningning ka. What pasabot? Hallelujah, ready ka all the time nga gusto mo daig sa Ginoo. Ready ka nga kung padaigon ka sa Ginoo, mudaig ka sa Diyos. Why? Mauna ang Kristohanon. Kabisan pagdili ka padaigon, brother, anoy, mudaig ka sa Ginoo. Hallelujah. Wala na ng kabalaka kung Christian ka. Ang kabalaka para rana sa dili Christian. Amen. Hallelujah. Tungod kay dili kayang tabunan sa mga make-up daw ug mga nindot nga mga sinina ang imuhang masubanon nga kasing-kasing. Dili kayang tabunan sa mga make-up ug sa mga nindot kayong mga sinina kung masubanon ang imuhang kasing-kasing. Oh? Dili kayang takpan sa maskara ang pait nga imong nasinati igsoon. Mulutaw gyud. Ang pait pa bitaw sa paliya. Praise God. Masinati ni mo na, dili na pwede takpan ang imuhang naong sa maskara. Mulutaw gyud na. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Tungod kay mao kana ang kinaiya mga kaigsunan. But ingon ang Ginoo, stop worry. Hallelujah. Undang na niya ang pagkabalaka. Huna-huna alang. Praise God. Ayaw kabalaka. Tungod kay gi-provide na sa Ginoo tanan igsoon. Ingon ang Salmo, we are not an accident. Praise God, dili kita mga aksidente nga mibutho lang ning kalibutana. Ang Dios adunay plano sa matag usa kanato. Woo! Ibalo mga kaigsunan, from Ikulan Church mahimo ang youth president United Pentecostal Church Philippines. Guhaon diri pastor. Praise God. Hallelujah. And we claim on that mga kaigsunan, ato nang i-claim. Hallelujah! Adunay plano ang Diyos sa ato ang mga kinabuhi, mga kaigsunan. Praise the Lord. Karon, pangutanon ta mo. Ideya ba nato nga si Kristo matao? Ideya ba nato nga si Kristo matao o magpakamatay para kanato? Praise God. Ideya ba nimo igsuon? Ideya ba nato nga ang Diyos magdupa sa cross o mukuha sa tanan natong mga kasalanan? Dili na ideya nato igsuon. Ideya na sa Diyos. Plano sa Diyos. Plano sa Diyos ang kaluwasan alang kanimo. Dili aksidente nga ni akaron igsuon nga nagapadayon sa pag-alagad sa Ginoo. Dili aksidente igsuon nga ikaw niya karon ni padayon sa pagdaig sa Dios. Plano ni sa Ginoo. Hallelujah, hallelujah. Praise the name of the Lord. Ato pang palakpakan sa makusog nga palakpak ang Ginoo igsuon. Hallelujah. Dili ideya nato na ang Ginoo mo baba gikan siyang trono ug ihatag nato ang iyang pagkabalaan niya siya magsakripisyo. Galiliman ka na. Gihatag niya ang iyang pagkabalaan sa matag usa kanato. Siya nagsakripisyo. Nagpakamatay sa krus. Mga kaigsuonan. Muingon ka nga balaan ko
si Ginoong Hesukristo gipanamas-tamasan, gihimong kabayaran sa mga sala nga atong gipanghimo igsoon. And we are already paid. We are already paid. Hallelujah. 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 Ayaw gayud dili gayud kita unta masayop nga wala kita bayari sa Ginoo. We are priceless igsoon. Walay, hallelujah, walay katumbas sa halaga. Ngano man, ang halaga sa atong kinabuhi dili kwarta, kundi ang kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo nga nagdupa dito sa krus sa Kalbaryo. We are already paid by the blood of God. Ato pang palakpakon ng Ginoo. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Nya maingon pagyud ta usahay. Lord, bayari kong utang tindahan be. Bayari kong utang turko be. Sa muka turko kada adlaw. We are already paid by the blood of God. Hallelujah. Ginabayaran na ta sa dugo sa Ginoo. Busa igsuon kang aduna kay pagduha-duha nga mosulod sa church, ayaw abot sa punto ang imong kinabuhi kasama ni ana. Sulod sa iglesia sa Ginoo. Hallelujah, simba sa Dios. Walay magbuot sa imuha. Ang Ginoo padayon nga nagatawag sa mga kalag. Hallelujah, come unto me, all ye that are labored and heavy laden, and I will give you rest. But pasabot, butang, ibutang ng bugat. Isalikway ang mga kabugaton. Kung imong yugo, grabe na kabugat, ibutang na, come unto me. Hallelujah. For my yoke is easy. Masayon lamang ang yugo sa atong buhi nga Diyos, mga kaigsuonan. Ang Diyos dili mahutdag mga pamaagi. Ang pamaagi sa Diyos dili atong pamaagi. Hallelujah, we have our own way, but God has His own way. Adunay dalan sa tao nga alang kaniya kinimatarong, apan ang katapusan kalaglagan. Ang dalan sa Dios ang atong sundon igsoon. Dili ang atong dalan sa Dios. Palakpakan nato sa makusog, palakpakan atong Ginoo. Hallelujah. Kung ang Diyos makahimo niya ng tanan, kinahanglan pa ba nato siyang ingnon nga himuan ni Lord? Dili na. Salamat, Lord. Salamat, Lord, sa provision. Salamat sa imong grasya nga walay paghunong. Salamat sa imong gugma nga nagapadayon hangtod sa walay katapusan. Dili na nato siya ingnon Ginoo, buhatan. Hallelujah, salamat Lord sa tanan. Hallelujah, giluwas ko nimo. Tama na nga pruweba nga ikaw padayon nga mga panalangin o padayon nga mga luwas. Kung aduna ko'y mga relatives, kung aduna ko'y mga igsuon, akong amahan wala pa sa Ginoo. Someday, somehow, kung giluwas ko sa Ginoo, walay rason nga dili sila luwason sa Dios. Palakpakan nato ang Ginoo igsuon. Hallelujah. If you need revival, clap your hands to Jesus. Revival is in your hands now. Revival is on your feet now. God is here. Hallelujah, hallelujah. There are many steps of freedom of worry. In Matthew 6:33, basic, unahon nato ang gingharian sa Ginoo. O ang pagkamatarong, ang tanang butang, igadugang ra kaninyo. Pagkaon na balaka ka, igadugang ra na sa Ginoo. Hallelujah, sinina na balaka ka, igadugang ra na sa Ginoo. Apan mo'y atong buhaton, unahon ang gingharian sa Ginoo. O pagkamatarong, ang tanang butang, igadugang ka nato. Woo! Now, wala man din niya gibaliwala. Nang walay sinina, kaya ba sinog sunod Domingo, di naman magsinina, manimba. Wala din niya giwaliwala na. Praise God.
Wala niya gibaliwala, nga wala ka mo kaon og lamian. Dili na ka mo kaon og humba. Kay, dahil hinunda ni pagkaon. Praise God, kinabuhi importante. Wala niya nagibaliwala, mga kaigsuunan, igadugang lang ka na. Kung atong unahon ang gingharian o pagkamatarong sa Ginoo, ang tanang butang igadugang lamang kanato, mga kaigsuunan. I really appreciate sa mga pastor nga padayon nga nagawali. Bisan pa halalo sa mga pastors, bisan nga dili na kayang isang kamuta. But God still is good. Sa mga pastor in Bansalan, dili na kaya ang palakpak tungod kay na mild stroke, but God is good. Ang Dios gihapon maayo igsoon. Hallelujah, we really appreciate those pastors still preaching the word of God. Hallelujah. God is good. Ang Dios maayo, mga kaigsunan. All is well, all is well, all is well. Ang tanan maayo igsoon diha kanato kung ikaw mga lagad sa Ginoo. Hallelujah. Hallelujah. Ingon siya, wala mo na buhi para magsigi og kabalaka. Hanang mga butang. Tanang butang ngayon ang kita sa atong mga mata adunay utlanan. Ikaw ug ako mamatay lamang, wawala nining kalibutana. Praise God, hallelujah. Apanon sa ipanggunita nato igsoon kining atong pagsalig sa Ginoo, kining atong kaluwasan, hallelujah, para ni generation to generation hangtod sa ikaupat nga henerasyon. Kung magbuhat kag maayo matod pa sa Bible, upat ka henerasyon, mga kaigsunan, gikan sa imong henerasyon ngadto fourth generation. Hallelujah, ang grasyas Ginoo madagadagaya, mga kaigsunan, sa imong mga anak, to your children, sa imong mga apo. Praise God, mudagan ang panalangin sa Diyos. Ang grasyas Ginoo. Ug nahibalo pa kita napay pinakanindot. Kung insay atong nabdawat karon, mas dagko pang mga butang ang madawat sa maabot nga henerasyon na. Hallelujah, dili lang karon nalipay ta igsoon sa kaayo sa Ginoo, but in our generation, hallelujah. Hallelujah, padayon silang magadaig sa Ginoo. Padayon silang magapasalamat sa Ginoo sa kaayo sa Dios sa ilang kinabuhi. Hallelujah. Hallelujah. Wala ta mabuhi para magsigal kabalaka. Mga butang. Hallelujah. Ingon ang Diyos, problema na ako na. Dili na inyong problema. Ayaw problema. Hindi makaya. Hindi makaya. Problema si Ginoo. Praise God. Hallelujah. Move with God, no. Move by God. Hallelujah. Uban sa provision sa Ginoo, uban sa proteksyon sa Ginoo. Tanawang nahitabo, mga kaigsoon ni Abraham. Unsang disappointment siya yung kinabuhi, mga kaigsuonan. Di ba? Igipangayo yung anak. Baton siya yung itubag. Ingon siya ang naghatag. But pasabot, mga kaigsuonan, buhion gihapon si Ginoo. Naananatanan sa kamot sa Ginoo. Stop worrying. Ayaw na pagkabalaka, undang na sa pagkabalaka, igsoon. Huna-huna alang, hallelujah. Ang Ginoo mag-provide sa tanang butang. Hallelujah. I am the source, matuban niya. I am the creator. I am the provider. Stop worrying. Stop worrying. Hallelujah. I am the provider. I am the creator. Ibuhat ta si Ginoo. Dili ta niya pasagdan. Hallelujah. Kung aduna kay negosyo, palaguon na si Ginoo. Hallelujah. Kung aduna kay source of income, padakuon pa na si Ginoo. Why? I am the provider, ingon niya. I am the provider. Hallelujah. Ako ang musulbad sa mga problema. Apanon siya itong buhaton. Unaha lang ang gingharian o ang pagkamatarong sa Ginoo. Ang tanang butang, igadugang laha kaninyo. The first step, mga kaigsunan, unang butang from freedom of worry. Prioritize God's
kingdom. First thing, prioritize God's kingdom. Muna yung gingon, seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Oh, day brother, mao di ay, hallelujah, nga nagatubod. The more you give, the more you will receive. Praise God, mao di ay. Praise God, mo man day ni title, o mo man day ni mga kaigsunan, ekonomiya sa Ginoo. Ginatudlo ni Pastor, ginabalik-balik, the economy of God, hallelujah, ekonomiya sa Ginoo. The more nga mo hatag kaigsuon, the more you will receive. Ano man, giuna nimo ang ingarian, ug ang pagkamatarong sa Ginoo, ug ang tanang butang, igadugang diha kaninyo. Dili na kita angay nga ma-amaze. Praise God, hallelujah. Lord, I am amazed by you, but praise God, it is written in the Word of God. Tanang butang, igadugang kaninyo. Gwapo nga uyab, igadugang rana. Gwapa nga uyab, igadugang rana, Brother Jim. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things will be hanay, mga kaigsuonan. Da sa Ginoo. Number 2, do not fast forward life concerns. Magdali. Ita ka na magsigi-sigi, mga kaigsuonan. Do not fast forward our life concerns. Atay mga concern nga sa itong kinabuhi, mga kaigsunan, nga itong gina-fast forward. Hallelujah. But ingon diri mga kaigsunan, ayaw, paspas, ayaw, pagdali. Hallelujah. Ang Ginoo tanan mag-organize sa atong mga kinabuhi, mga igsuon. Balakpakan nato ang Ginoo, nitak naos kagabion. Hapit ako mahuman. Praise God. Napay duha ka page, mga kaigsuonan. Hallelujah. Praise God. Nai-logic din ng mga kaigsuonan. Hallelujah. Praise God. Matod pa, you cannot get more by cheating. Amen? The more you cheat, the more you kuan. The more you malkansi ka. Praise God. If your employer, ayaw yung pag-cheat sa iyong employee. If your employee, don't cheat to your employer. Praise God. Kung the more you cheat, mga kaigsunan, dili ka gyud panalanginan sa Ginoo na. Hallelujah. Kinahanglan nga thoughtful ka, kinahanglan honest ka. Praise God. Kinahanglan honest ta. Kaanam hinon ta. Honest ta, mga kaigsunan. Praise God, especially sa paghatag sa tithes and offering. Honest ta. Praise God. The more you get, hallelujah, mo na to. The more you cheat, mahimo nga dili ka magbalampuson, mga kaigsunan. Praise God. Hallelujah. So kinahanglan nga magpasakop ta sa Ginoo. Kinahanglan nga mo submit ta sa authority sa Ginoo. We are under sa authority sa Ginoo, submission. Kinahanglan mo submit ta diha, mga kaigsunan. Hallelujah. Sa ibuhaton sa Dios sa imuha. Hallelujah. Praise the Lord. Ang Diyos adunay pagabuhaton sa imuha igsuon. Praise God. Kung honest ka sa negosyo, sa ingon ko nagaganiha, mga kaigsunan. Hallelujah. Praise God. Ug ang Diyos pod, dili niya itugot kung malugi ka. Kung naa ka magpasakop sa iya, mga kaigsunan. At kung imong tanawon, mga kaigsunan, kung aduna kitay hayop, na tay iro, panitan iro, iring sa balay. The more ba nga ang iro kung magsige naghilak, kay mo hilak ba yan na, dili ka kaon, gutumon, magsige nagkuwago, mga kaigsunan, sigsagit. The more ba nga magsige sa kuwago, the more ba si mo bunalan ni mo? Dili, di ba? Tagaan yun mo siya pagkaon. O, kung ang imong iro,
kanang gitugnaw. Imo ba nang liguon hinog ice? Dili, di ba? Ingon ana ang Ginoo mga kaigsuonan. Hallelujah, we are in the family of Christ. Nata sa pamilyas tong Ginoo. Praise God, amor nga mangayo kadiha sa Ginoo, tagaan kag yun sa Ginoo. Hallelujah, kung gusto ka mga kaigsuonan og komportable nga kinabuhi, hallelujah, ang Dios magahatag ni anang tanan sa ato mga kaigsuonan. Atong palakpakan og daygon ang atong buhi nga Dios. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you.